kita sa bayay. Ano ito? Ay, salamat. Turoy kita. Oh, salamat Kap. Mista data dire pwede ta mamasyal. Anong activity mamayang gabi? Dire, naa. Para ugma ni. Para ugma. Oh, so karon gabi wala. Walay kuan dire. Walay mga coronation. Wala pa. Wala. Okay. Ugma mag-start. Ugma ang coronation. Then sa 15 sa kan Gob Sub. Okay. So, pahog daw ni Gob. Okay, wala daw. Yung mga artista ni invited. Sa silom daon tanan? Di, sa 15 daon. 15. Ang silom, jaya mo aksi. Tinig yapon sa Luna. Ani sa Luna ang 15. Sa kan Gob. Okay. Dili gyapon gamit, dili gyapon Wow. gamiton. Mamamasyal kami dire. Oo, suroy kita, ma'am. Kabibo. Kaya ikuan na to ang Surigao, kay ikuan na to ang tourism. Kaya nag-ano kami ng ito na activity para nakita na nila ng ano talaga Surigao is part sa tourism. Para 'di ba? Kasi ano, ito na. ito na. Mao gani. Kuan ba ya? Gateway to kuan ba ya? Mindanao ang kuan. Pinaka ano? Yeah. Ang ato ko andire ipasunday gyud nato ang Surigao kay ang Surigao is andito ay yung mga minings. Tapos, 'di ba? Ang hirap sa Surigao, pobre ang mga tao. Nay mayayaman pero iilan-ilan, mga karamihan kasi mga, 'di ba? So, 'yun makita nato na makita gyud nila na ang Surigao is progressive siya na kuan pero oyay mga kuan karadzaw. Wala lang ma-promote. Oo, wala lang ma-promote. Pero actually og mga beautiful sites na diri no. Tuwa dito botelya. Kulang ra sa promotion. Oh, man mo gihimo karon sa ecotourism para sa ato na taas at may angat ato ekonomiya. Mao. Nya yayaman ang Surigao. Mao gyud. Pag ganaw na to diri ba Kap? Ganaw na tong Surigao nya daghan na may project ba nga diri gyud natutukan. Okay. Kulang ta sa kuan nato. Nya dagay tao pero mangdayo kay wa man diri. So ang mga kasagaran nag-adto sa ibang bansa, nag-adto sa gikan sa Surigao lang. Nag-adto gikan nag-adto sa Manila, di ba? Samantala diri pwede na mabutangan diri. Pwede na mga workers na taga Surigao sad. Natay plano gyud sa kuan kanang back sa terminal.